May pa ang motor kay gisayangan ninyo. Pero ako kauban, wala gyud. Pre! Ay, pamunal ba kasi kita kay pre? Kay mangulat nung pagkagod. Pre! Nakoy gamay ang update, uri ba? Unsa man na pre? Sus ko pre! Si Party Boy pre, diskrasya pre! Pistin na ni Ron. Unya patay. Yun kay pre! Nanulog pa yung kakami ko pre! Aw binakot patay. Unya asa man siya ron? Natulog pre! Tulog. Mao day nga wa siya kasuri gahapon ug karon. Sus ko pre! Naluya lagi pre! Nya pre! Wala lagi na resulta siya pagka cheese boy pre! Mao lagi na lagi pagka chicks boy lagi. Pero ikaw utro mo buga, chicks boy mo kay ka. Ay, sama kay gwapo guta! Uy, Jara! Uy pre. Oh. Kumusta man? Wala gini pre. Diskas siya og gapon pre. Nangut-ngut gani pre. Nausay pagkaitabo ni pre! Ay pre kasi kayo. Unsa man na pakahitabuan na? Nakoy nalig sa lugbata pre. Gapon. Mga di mo pre, uy! Nya usap mo na pre! Ay pre sakit kayo. Pre, pre! Ayo. Unya pre. Okay ra imong motor. Sus, mahalon ra ba to? Mabala ka ba tato imong motor Pre, oy? kay reader repair ba to? Sayang kasi yung motor maguma pre! May pa ang motor kay gisayangan ninyo. Pero ako kauban, wala gyud. Nya, Pre, kun ano ba? Kiring ra mi, concern ra ba concern? Na concern mo anang sus na unsa nini akong kauban oh. Ya may pa ang motor gi kuan ninyo. Unya asa man imo padulong? Check up ko. Be, Ay pre, nanay pre, sige pre. pre, hinausan ni pre! sakit Pre. man gyud na pre. Ayo. Isa mi pre kay magpatambal sa mi sa unahan. Sige pre! Sige pre. To sa mi pre kay patambal sa ko. Matay. Nalibog ko. Siya ang nadisgrasya. Unya siya pre, nag-alagbay. Ano isa makalibog kayo pre? Kay, bugoy yung puti yung kuyo pre, oy! Kasi kita pre! Kuan jungkod. Pabuhay ang jungkod, oy! Si Jeep pre! Ay, Jeep pre! Jeep pre! Si Party Boy Si pre! Tibor. Oo, si Tibor pre! Unsa man Tapos ay. pa siya, luya pre sa! Pero nabala ka ko sa iyang motor gyud. Ready ra ba to? Bag o ba ito niyang palit? Balay kita pre! Nung nablaka mo kasi yung motor na, siya wala kagablaka siya pre!